sa bisan asa nga nagpadala og dugang pwersa ang Philippine National Police Headquarters aron mo back up sa kapulisan nga gideploy sa Kingdom of Jesus Christ kun KOJC compound sa Davao City. Subay sa nagpadayon nga implementasyon sa warrant of arrest batok ang Apollo Kibuloy ug 5 pa niya ka mga kauban nga akusado. Miabot ang dugang 600 augmentation forces nga mga sakop sa Civil Disturbance Management kun CDM sa Davao City kagahapong adlaw Lunes, Agosto 26. Pikan sila sa Police Regional Office 3, 4A, 6, 7 ug 8. Usa ka gatos ka mga personahe sa CDM ang nagikan sa Region 3, 200 ang nagikan sa Region 4A, usa ka gatos gikan sa Region 6, usa ka gatos ang gikan sa Region 7, samtang usa ka gatos sab gikan sa Region 8. Sa memorandum circular nga gipagawa sa PNP headquarters, ang pagpadala og dugang pwersa sa kapulisan subay sab sa posibleng pagtaas sa tensyon tali sa mga pulis o mga miyembro sa KOJC. Walay gihatag nga timeline ang Philippine National Police kung kano sa tama ng ilang operasyon sa KOJC compound. Kini na ang ikaupat ka adlaw nga pagpangita sa kapulisan kang Kibuloy ug sa iyang kaubang mga akusado sulod sa compound. Nagka-agresibo na sab kaayo ang mga miyembro sa KOJC samtang nagkaduol ang mga pulis sa gingong secret bunker nga posibleng gitaguan nila Kibuloy. Manatiling kalmado at ipakita ang maximum tolerance. Hasta mga sakop sa media nga nag-cover sa sitwasyon gawa sa KOJC compound wala makaikyas sa pagpangharas sa mga miyembro ni Kibuloy. Sa pahayag ni Attorney Israelito Turyon, ang legal counsel sa KOJC, gibutyag niya nga walay bisan usa kanila ang nasayod kung asa nagtago si Kibuloy. Base sa nahibaw-an ni Turyon, walay secret bunker sulod sa KOJC compound. Dugang niya ang ilang pakigbisog karon mao ang kahapsay og kalinaw sa ilang propiedad og compound. Una po ang gumawa ng mga kasama ng aking mga abogado at tulad nila Attorney Resi Rezada. Yung mga justification yan, yung School of Medicine, kami din nagawa niyan lahat. At saka saan namin ilagay yung law school, so of course i-inspect mo. Wala akong alam na may bunker dyan. May underground dyan ilang beses na, kasi yung building, meron talaga yung underground. Oo. Basement. Oo. Pero hanggang basement lang po, wala akong nakitang bunker. Pero gibarugan nila PNP Chief General Romel Marbil ug PRO Director Brigadier General Nicolas Torre III nga naara sulod sa KOJC compound si Kibuloy ug iyang mga kauban. Base kini sa gihatag impormasyon sa ilang impormante. Ang sinasabi lang, we are so sure nandun po yung tao na hinahanap natin. Not only usually Apollo Kibuloy, but for others. Nandun po dun sa loob. Kaganiyang buntag, nag-drilling na ang mga otoridad sa mga pasilidad sa KOJC nagingong secret bunker ni Kibuloy. Naka-file na sab ang legal counsel sa KOJC na si Atty. Turyon og motion for temporary restraining order injunction batok ang Marbil Torre, DCPO Director Colonel Hansel Marantan ug sa mga police officers sa Office of the Clerk of Court sa Regional Trial Court sa Davao City kaganiha Agosto 27 ug nagpagawas na og desisyon ang korte nga nagmando sa kapulisan nga pangtanggalon ang ilang gipangmontar sa compound sa KOJC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.